nanalaw na. Dili pa na mauhok. Yeah! Hala, nadaog lagi niyang maso nako. Sibang taon mo, dili ko siya siya! Kasya! Ako ang mok na pinakagay din sa kalibutan! Wala makapildi kaya ako ang pinakasibat diriya! Uyang Wonder Woman gapon, oy! Naisahan dyan ako ba? Gaya kay ang latigo pero mas gaya dyan ko! Pero wala ko kaya tinudanay ato ba kay isog kay to? Nakapatuya magod siya ba kay siya pinakagay kay magula magod siya ni Captain America! Muna ako pa ito-ito na dyan ko kay ako masiyo! Pero wala dyan si Wonder Woman gapon ba? Naisahan dyan ako, oy! Pero sa kaisog niya, wala siya katakas, oy, kinakisan ako, luyang Wonder Woman, oy. Guwapo ba kay si Wonder Woman? Guwapo siguro, mangita kong lingaw, no? Ato ka ko sa unahan, be? Ako siya! Hala, siya man niyo? Hala, maso man ni Torno? Ngano naman ni Diria? Hala, paminaw na ko, nakakbong na ni Torba sa ibabaw gikan. Hala, ngano diri pa yun sa kuha? Basta pinagpalad niya akong kamot ba, padung sa kuha ni siguro. Ay, tama! Mauna akong pandapat sa kalaban kung na'y magsurang-surang sa kuha! Tama! Nana ko'y gamit! Tama! Nana ko'y sandata! Salamat, Tura! Karon, ako na ni kuhaon, di! Agoy kani! Nana dyan ko'y masabay! Sumali! Bugatoy! Bugatan yay! La, murag dili man yung para sa kuha ba? Hindi man ako makuha! Unsaan man iran? La, unsaan man iran ako magkuha ba? Bukat niya kayo! Yung ani din yung maso ni Torno, dili basta-basta makuha ba? Iya, isa-isa ra mga kamot ba? Gamay-gamay ra mga kayo ba? Yang anong dili na ako madaw? Kung posible ani, oy! Yan ako kay kong lawas! Unsaan naman eh? Ala, napariya man eh ato salida, oh! Kasi Tora di makakuha sa iyang axe, no? Unsaan man eh, oy! Naibog ra makuha ni iyang maso, eh! Di dyan madaw ba? Saan manin ako? Ay, dako, rumanta kong lawas. Di na ko madaw. Gamay na makining maso. Isingan na ako, be. Huk, nakita na gyud ta ka. Ay, Wonder Woman! Ikaw pala! Ayaw ko katawi-katawi ho ka. Kay naaba kay sala sa kuha. Uy, Wonder Woman! Unsa may sala na ko di mo? May tabangan ko di mo. Unsa sala nimo sa kuha? Nganong gikisan man ko nimo? Siyempre, maibog kita ka Wonder Woman. Siya si Diana. Tapos siya si Didang. Didang, tabangi ko sa akong puso, bi. Yaks, kanang naong nimo. Pwede man gani nimong payata nagpaasip pag nga ikaw si Hok. Si Hok, manganak man jud na. Ang anak ni Hok, ako to. Tanawa, kusgan kay ka no. Tanawa. Oh, tanawa, nagpaasip pag nga kusgan ka. Sige, kuha ng maso. Tanawa, Wonder Woman, tanawa ni akong lawas ha. Unsa ni ka kusgan? Tanawa jud. Na tanawa, nangangkog kag dili imuha. Kawatan gyud ay ka. Dili mamadaw Wonder Woman ay. Ako lagi na ang para sa kuha. Ako. Ay, hala. Yeah! Ako si Wonder Woman! Hala! Isa naman niya kamot ang maso, bay! Hala, kumplito naman siya gamit, bay! Iyan naman tanan sa data! Oh, ayaw lagi papataka og kuha og dili imuha kay tanan sa data. Ako ana. Hala, kuyawan ni mo Wonder Woman, oy! Except sa gahikay ka! Wapa pa dyan ka! Swerte na dyan kayo ang mauyab ni mo Wonder Woman ba? Sama na ako! Talagsaan po rapod mo ako! Oh, kay sa tibuok na ko kinabuhi, karon pa ko kita ing ana nga mga naong. Ang dapat nimo hipuson. Hala! Yeah! Hala, nag-change court si Hok oh. Yeah! Diri na to makita kita guys at tunda! Maalag dalang sa data! Tan-awon ta na imo kay isogron. Agay! Oh, tan-awa oh. Kay isa pa gani nanalaw na. Kusganan yun di ba? Oh, tan-awa, asa man imong kay isog karon? Yeah! Maria dyan ay momento ba? Mga gaya dyan ay kayo mga pamilya, no? Oo niya, sukol ba ka? Saman? Musukol ba kay?
para sa imuha. Yeah! Ay! Ala, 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 ala! Ala, ala, ala! Yeah! Yeah! Eh! Agaya! Bukata ni Alea! Yeah! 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 Bukata! Yeah! Kuha naman si Ruman! Dakdakan lagi. Nya, kung kusgan ka, istingi daw nagkuha imong kamot. Tanawa na tanin! Yeah! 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 O tanawa, nagkurog-kurog nilang kamot nimo. Wa gyapon nimo nakuha imong kamot. Ako be. Yeah! Yeah! Ako si Wonder Woman! Ay! Sakita na! Bugata gid ani! Pila na ka nakakilo ba? Dili pa na mauhok. Yeah! Yeah! Ah! Hala, nadaog lagi niyang maso nako. Sibang taon mo! Dili ko siya siya!